Mga hinabang natanggong sa Mactan Air Base, dili mahatod tungod sa kakuwang sa kahimanan. Dulan 3,000 ka mga bakwit gikan sa Tacloban City nangabot sakay sa barko sa Navy. Mga pagkaon giapod-apod sa Alagang Kapatid Foundation sa TV5 sa nangabot nga mga bakwit gikan sa Tacloban. Gipusil sa usa ka seaman ang pamilya sa iyang asawa, usab patay, upat ang angol. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ning atong Sibya. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, miabot kagani ng buntag ang labing daghang bakwit gikan sa Tacloban ug sa uban pang lugar sa Eastern Visayas nga gusto mobiya una silang dapit nga puwerteng pagkagusbata tungod sa bagyong Yolanda nga miigo usa ka semana na sumad karong adlaw. Nunot sa pag-abot sa mga evacuees kaganihang buntag, Frank, ang kadagkuan sa Naval Forces Central CONAVFORCEN uban ang mga nagkadaiyang government agencies ug local government units sa dakbayan sa Lapu-Lapu giplanuhan ang daan sa pagsugat sa kapin 2,000 ka mga biktima sa bagyo. Mitambong kagabi sa maong tigom si kapatid Ray Pasaporte. Laom na ang kagabihion apan daghan pang tawo sa buhatan sa Naval Forces Central CONAVFORCEN. Dinhi gipahigayon ang tigom mga pasado alas 9 kagabi uban ang mga kadagkuan sa Navy, Air Force, DSWD, mga doktor, mga barangay kapitan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ingon man si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa. Ilang gisgutan ang ilang pagpangandam sa pag-abot sa mga taga Leyte ug Eastern Samar nga moabot sa kapin 2,000 ka individual nga sakay sa LC 551 BRP Dagupan City nga nangabot kagani ng buntag sa pantalan sa Navforcen. Gisiguro sa kadagkuan sa Navy nga gipakaon ang daan sa crew sa maong barko. Ang mga evacuees ug ilikanaog nila makadawat silag mga hinabang gikan sa mga nagpakabanang organisasyon. Duna say giandam nga mga sakyanan ang lokal nga kagamahanan sa Lapu-Lapu nga mao'y sakyan sa mga namakwit paingon sa mga evacuation centers sa maong dakbayan. Kadtong mga evacuees nga dunay kabanay dinhi sa Sugbo mahimong makatawag sa tulo ka mga stations nga gibutang sa gawas sa pantalan sa Navforcen. Ang uban nga dunay mga samad ug gipamati silang kalawasan mahimong magpa-check up sa mga doktor ug nurse. Ang DSWD7 miingon nga kundi masud sa gitagana sa Lapu-Lapu City Government, ang Cebu City Government dunay giandam nga 12 ka evacuation centers. Gipasalig ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nga maka-accommodate ang iyang dakbayan ug 1,000 individual nga ipahimutang sa pipila ka mga evacuation centers sa kabarangayan sa maong syudad. Ray Pasaporte, News 5. Gipasakay sa barko sa Philippine Navy ang kapin sa 2,000 ka mga residente dito sa Tacloban nga gusto nang mubiya sa ilang yutang na tawhan. Bisan og sakit sa ilang buot, napugo silang mamakwit una tungod sa ilang kahadlok ug kakuyaw. Misakay sa BRP Dagupan City ang News 5 gikan sa Tacloban City paingon sa pantalan sa Navforcen o ganiya ang ilang exclusive report. Leslie Cabinade Vistil, Sugin Lini. Kagahapon sa buntag inanay nga nangabot og nanakay sa barko sa Navy kini mga residente sa Tacloban City ug uban pang mga dapit sa lalawigan sa Leyte nga gusto mo bakwit una. Kining barkong BRP Dagupan City nga iya sa Philippine Navy mo gisakyan sa libuan ka mga residente nga gikan sa probinsya sa Leyte nga gusto nang mubiya sa dapit tungod sa kalisod ug kahadlok. Bisan og huot wa nila panumbalinga aron lang makapalayo sa ilang yutang na tawhan. Gikan sa bata, tiguwang og dunay sakit, nag-ipon makaabot lang sa Cebu. Wa sab nila kalimti ang imahe sa labaw makagagahom nga ila sab nga gidala sa pagtabok. Gitambalan sa mga crew sa mga barko ang ilang gibating kagutom. Noodles ug kanon ang giapod-apod sa mga sakop sa Philippine Navy. Sa among pakiginabi sa mga namakwitsod sa barko, ilang gikahadlukan ang padayong pagpangawat sa mga grupo sa mga lalaki nga giingong musong na sa ilang gubang bay. Wa pay labot ang ilang kahingawa nga mabutang sa kakuyaw ang ilang panglawas tungod sa mga patayng lawas nga wa pa maugkat hangtod karon. Sa isang relief goods na ibibigay, baka sa isang pamilya, isang kainan lang po yun. Maliban po doon, pag wala na po yung relief goods, saan po tatakbo yung tao? Wala pong matatakbuhan yung tao kasi wala na pong mga infrastruktura, wala na pong mga industriya doon. Yung mga tindahan po, wala na rin po. Yung mga negosyante, nagalisan na po sa lugar. So kung wala na pong makain ng tao, wala rin pong tatakbuhan. Maliban po doon, ang tubig, mahirap din po. Yun nga, dati nang mahirap, tapos mas mahirap pa ngayon.
Oo, tas wala nabibili, walang ano, yung takot. Pagdating ng gabi, matatakot ka kasi maano mo, may mga tao na may nakakarinig ka talaga ng putukan. Nabala kasab si Nestor usa sa mga negosyante sa Tacloban, usa ang iyang tindahan nga giransak sa mga biktima sa bagyo tungod sa kagutom. Kayo umalis ng Tacloban? Wala, yung kahirap doon nga sa una yung pagkain. Tsaka yung kaba namin dito kasi puro na nag-aakit ang mga bahay. Wala na silang maransak na mga tindahan isipin mo, ultimo mga TV, bisikleta, gano'n, lahat na kinuha yun, sinusunod-sunod na yung mga bahay-bahay na. Hindi talaga. Wala na. Back to square one talaga kami. Apan mato ni Mark nga dili unta mahitabo ang looting sa ilang dapit ug uban pa mga negatibong panghitabo sa ilang dapit kung gitagad pa unta sila dayon sa national government. Well, mahirap. Kagaya sinabi ni Sir kanina, walang tubig, walang pagkain. Dumating yung authority pag after 3 days na. So for the first 3 days talagang looting, nakawan, lahat nandoon na. Walang masisisi ang national government sa amin sa local na sa city government ng Tacloban. Bakit? Ang city mismo naganda pero na-overwhelm lang kami ng bagyo. Yung mga taong supposedly natutulong sa pag-rescue, lahat-lahat kasama rin sa mga naagos. So how can we help ourselves kung hindi kami tutulungan ng national government? Pasado las 9 kaganihang buntag dihang padung na mudunggo ang barko, hilabihan kalipay nilang tanan kay mahilayo na sila sa kalisod ug kakuyaw nga dapit ang lugar nga namat-an nilag buot. Leslie Caminado Vistil, News 5. Malipayon ang mga evacuees nga gikan sa Tacloban pag-abot nila dinhi sa Cebu ganihang buntag. Lain-laing istorya ang ilang gipaambit pagkanaog nila sa barko sa Philippine Navy kaganina. Jinky Bargio, Sugin Liming. Alas 9 kapin sa buntag midunggo dinhi sa pantalan sa Naval Forces Central ang barko sa Philippine Navy nga BRP Dagupan City. Sakay sa Navy ship ang 2,493 ka mga bakwit gikan sa Tacloban nga mao'y nagrabihan sa bagyong Yolanda. Dunay mga evacuees nga nakasakay sa wheelchair. Dunay naghigda sa stretcher. Dunay mga samaran. Dunay gahilak. Apan kadaghanan kanila, nalipay nga nakaabot na sila sa Sugbo. Si Manang Violeta way laing giluwas atol sa Bagyo, kung di kining imahen sa Santo Niño nga iyang gituuhan nga mo'y misalbar kaniya gikan sa peligro. Siniguro ko bahala na ako walang damit, basan importante ang Santo Niño ko, masave ko. Wala akong damit. Ito ang inuna ko. Si Mirna nakahilak diyang iyang nahinumduman kung giunsa niya pagsalbar ang iyang 6 kabuan nga anak. Gisulod ni siya sa langgana, niya giganto sa taas sa bongbong sa alcoba. Pagkanaog sa mga pasahero gikan sa barko, gipanghatagan sila og pan ug juice. Makita sa panagway sa mga bata, ang tumang kagutom human sila way tarong nga makaon sud sa 4 ka adlaw. Ang mga samaran sa kalamidad, daling gitambalan sa mga sakop sa rescue team nga naghuwat sa pantalan. Si John Ray, samaran siyang tuo nga tiil, dihang nadisgrasya ang gisakyan ining motorsiklo sa pagdali-dali nga maluwas niya ang iyang ginikanan nga tuas sa Tacloban. Disgrasya may sa motor sa dulag, kayang agianan na sa kalsada, di na po sa kalsada, kanang sa dagat na po na. Kayang board, itaas naman po. Ang ubang tigbalita nga mi-cover sa katalagman na stranded sa Tacloban nga way kaon, way mga ilis ug way taro nga tog, mahatud lang ang mga balita sa katawhan. Dili ra jud ka usa di gyud mo mapugngan nimo emosyon isip tigbalita nga personal mismo sa TV makita ta nila maluoy ka pero lahi ra gyud kung personal imo sila maistorya makita nimo ilang kahimtang bisan gali sa atong mga sakay sa mga barko magtan-aw ka sa mga pamilya labi na tog dagang anak. Murag kumuto nimong dughan di gyud lalim. Matud sa mayor sa Lapu-Lapu City, 4 ka mga evacuation sites ang ilang giandam alang sa temporaryong kasak-an sa mga refugee. Jinky Bargio, News 5.
Pagkanaog sa kapin 2,000 ka mga refugees gikan sa barkong BRP Dagupan City, gitunulan dayon sila sa mga giandam nga mga pagkaon sa nagpakabanang grupo. Makita sa panagway sa mga tao ang kagutom human sila wa makakaunsud sa upat ka adlaw. Usa ang Alagang Kapatid Foundation Incorporated sa TV5 nga nanghatag og libreng pack lunch, mga pan og libreng tubig nga mainom sa mga tao nga sakay sa maong barko. Mapasalamato ng mga tao nga bisan sa ginagmay nga paagi dunay mga pribadong sektor nga nagpakabana sa ilang sitwasyon.